Hello guys. May tao. Ayong auto ninyong tanan no, medyo init karong panahon na no. Before I start, gusto lang na ko ipahibalo nga kanya kong i-share dili ni siya about sa tutorial. Kini siya about sa Word of God. So mo na ko ikuan ron i-share, dili ni siya kuan. Dili ni siya kani sharing lang ni. So karon mapakita na pud og talent. Yung utok sa inyong tanan ilabi na jud sa gatan-aw karon, labi na sa atong mga followers dira, dili followers nako kundi mga followers sa Ginoo, nag-follow sa Ginoo. So na ako i-share karon ninyo, makita ni sa Juan 3:16. Siguro ang tanan nakabalo na ani, pero ako lang i-share nga, ako lang ibalik kung usa ka maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. So as a Christian no, usahay makaingon ta nga kanang murag gipabayaan na ta, pero no, dili na tinuod, because if kanang gipabayaan pa ta sa Ginoo, kanang katong sa una pa lang wala na unta tagi yun sa giluwas, wala na unta tagilwas kay kita tanan usa ka makasasala. Giingon na sa kuan sa Roma 3:10 nga ang kasulatan nag-ingon walay tawo nga matarong, wala bisan usa. So mao nang giingon diri sa John 3:16 nga kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini iyang gihatag ang iyang bugtong anak para ang tanan nga mutuo ug musalig kaniya dili malaglag kundi makabaton og kinabuhing dayon. So diri nga kuan, diri nga verse, grabe kay ingon din nga gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug iyang gihatag ang iyang bugtong anak. So ang makaluwas ta tao si Jesucristo lang, kung wala nay lain pa. Mao na nga unsaon na lang ka kung wala si Jesucristo nagpakatao diri sa kalibutan. Unsaon na lang ka nga kung wala siya. Kay siya ra man way, siya ra ang way nga kita maluwas. As a sinner, wala ni lain pa nga gipadala ang Dios diri sa kalibutan gawas lang ni Jesucristo. Manang bless kaayo kita nga bisan pa og kuan kana ang naay mga pagsulay, naay dili ato masabtan nga mga pangitabo sa atong kinabuhi. Pero ang Ginoo sa kanunay naa sa kanunay nga nagtabang kanimo ug kanako. Mao na nga bless kayo kita nga nakaila ni Jesucristo. Mao nang nagpasalamat jud kay ko sa Ginoo nga kanaang bisan pa og naati mabuhat nga sala, di man jud na malikayan asa diri sa kalibutan wala may perfect, pero paningkamutan nato nga dili jud ta makahimo og kuan sala. Mao nang kini nga verse na nag-remind kay ni sa ato ang tanan nga kung giunsa kay pakigugma sa Dios, so wala ni makatupong sa iya ang gugma. Og katura ang akong i-share ninyo, og if you like this video, kanang pwede ra pud mo nga magkuan kanang naamoy i-suggest kung usa na pud ang akong i-share ninyo, or kanang magpaabot lang ako akong kasi akong i-share about sa pulong sa Ginoo. Mo nang kanang ganahan po kay ko nga mag-share ani kay kanang bisan man lang sa social media makapag-share ko o gasti o hinaot nga namin nakatunan. O daghang salamat. God bless.